Miabot sa sobra 500 ka mga partisipante lukop nasud ang nitambong sa ikasiyam nga National Carabao Conference sa Department of Agriculture, Philippine Carabao Center nga gipahigayon sa lungsod sa Pinamungahan habagatang bahin sa Sugbo. Lakip sa mitambong ang mga dairy farmers, cooperatives, local government officials o guban pang mga ahensya nga kasikbit sa Carabao industry. Kini ang labing unang higayon nga gipasiugdahan sa usa ka kooperatiba ang National Carabao Conference. Si Maria Elena Lumocon, overall chair sa Lamak Multipurpose Cooperative, kinsa nangulo sa pag-organisa sa maong conference, ning saysay nga dakong garbo ug tabang alang kanilang mga Carabao farmers ang pagpahigayon sa conference sa ilang lungsod. It is not our will that we'll be hosting the 9th Carabao Conference, but I think it's God's will to inspire and bringing also the national to come so that the countryside po nating mga magsasaka, bihira lang po sila makapunta doon sa Nueva Ecija, where usually doon po ang mangyari po yung ating conference. Tumong sa Carabao Conference ang pagpalambo sa Carabao farming, ilabi na sa dairy production pinaagi sa ilang plano nga Dairy Herd Build-Up Program. Base sa datos sa Philippine Statistics Authority, moabot sa 2.8 milyon ang populasyon sa Cubao sa atong nasud, apan 17,000 lang niini ang nakalista isip dairy buffaloes o Cubao nga ga-produce og gatas. Tungod niini na desisyonan sa Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform ang pag-apod-apod sa 3,000 ka mga crossbreed Carabaos ngadto sa mga mag-uuma nga haom alang sa milk production. Ug pinaagi sa AI kon artificial insemination, mas mapadaghan pa ang maong mga Cubao. We are financed by our government through the Senate. Additional budget yan, an amount of 698 million para mag-purchase ng mga 3,000 buffaloes. Ito ay bubuntisin at saka ibigay sa ating mga farmers. So itong programa na ito, kung tuloy-tuloy, kung every year magkaroon tayo ng fund, we can be assured na ma-increase yung Carabao population natin na dairy type. So dadami yung ating gatas at saka lalago pa yung mga livelihood opportunities ng ating mga farmers. Gani atong naabtan ang ubang mga Cubao nga ipaubos sa artificial insemination sa dili pa sila ihatag sa mga dairy farmers. Lakip sab sa mga kalihukan sa National Carabao Conference, ang pagpahigayon og fair diin nagkadaiyang lokal nga mga produkto ang gibida, lakip na mga Carabao produce sama sa ice cream, milk, banana loaf ug uban pa. Lain sang gibida ang labing dako nga farming drone sa nasud nga mamahimong makabisbis sa usa ka hektarya nga umahan sud sa 5 hangtod 7 ka minuto. Ang drone na ito, malaki po yung tulong sa mga farmer na to. Kasi yung isang hektarya nito, 5 to 7 minutes tapos na. Iba din sa manual, ang isang hektarya, ilang oras pang matapos. Dito mas mabilis, nakakalis tayo ng tubig dito kasi sa isang hektarya, pag manual, 200 to 400 liters. Dito, sa drone natin, 40 liters lang per hektar. Misaad sab sa ilang suporta sa local Carabao industry ang mayor sa lungsod sa Pinamungahan o congressman sa 3rd District sa Sugbo. We do annual outreach program, the artificial insemination. We also have the vaccination and the giving of vitamins. So expected na this year it's increasing. Ato jud nang gihatagan og dako nga pagtagad because it's only here in Pinamungahan where in the entire Cebu province we have this Carabao Dairy Processing Plant. It's already an industry. It's a question of improving it, mas daghan ang mga beneficiaries. On the tingali, I hope it will be replicated in the entire country. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.